Dine, mi. Ibilin sa tamo sa imong tito ha, kay ako asa nga paso ni imong mama ha. Ayaw pagdugay pa ha. O lagi, di lagi ko magdugay, kadali ra ko. Ikaw mi, ayaw sige pabadlong po na. Bantay ka. Oh yan, nabuhi, pobre ay. Yan, ibilin sa nako diri ang mga bata be, kay mulakaw ko ba? Aw, sige tol, patuwa lang dito para landong. Sige. Dito no, ato na mo ka, kay mulakaw na ko. Di magpalabik kiyat ha. Kapoy magdulak dini oy. Ay sige reklamo mi. Aw bahala na lang kadara oy, magluto-luto na lang ko. Kalagot pud ni mo mi oy. Magluto-luto na ko oy. Wala man ay tubig mi. Atig-atig magani na no, dula-dula ra. Ay tama di ay no. Dili gigutom nako. Sige ra magkaon mi. Okay ra man na dinhi para dita mapas mo. Unya wa matikulta ani. Wala gitagar ka sa mong papa dinhi. Wala kay mo balik ra man to siya dayon. Unya unsaon man nato ni gutom naman kayo. Ay mangayon na lang taga tito kwarta. Muhatag dayto isog man to. Ay ako'y bahala di ko mahadlok ato. Tara dinhi. Oh, nganong nagdagan-dagan man mo? Cool, mangayo daw kwarta si Dine. Awa ko'y kwarta, balik mo dito. Ulit ako ni mo tito ay. Nakaw, balik na mo dito, kay init kayo. Talami. Oh, aman mo muwad to. Oh, mayo, kay namalik mo. Diara mo ha, kay mulakaw sa ko. Impas daw to dini ba? Tarami atong sundan. Tara. Sabungan. Ano na puwanin sabungan? Hala! Tanggalan na itong break. Ah! Wadjud may klaro mong mga bataa ba? Mauna ulit man.